Uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw, bulahang adlaw, tutugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tutugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo ang atong Ginoo maanaa kaninyong tanan. Manausap kaninyong. Kay igsuunan, hinulsulan ta ang atong mga kasalanan, aron mahimo kitang andam sa paghalad, ining sakripisyo ang santos nga misa, ining atong pagpasidungog sa atong segunda patron nga si San Martin de Porres. Ginoo, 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 kaloy, kaloy kami. Kristo, kaloy Kristo, kaloy kami. Ginoo, Ginoo, kaloy kami, kaloy kami. Kaluyan o tagadang sa Dios ang magkagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi, sa kalinaw ug kalipay nga way katapusan. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iya mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos, harit nung hari, Diyos samahan, magkagagang sa tanan, nagasimata kami, nagapasalamat kami, nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya. O Jesu Cristo, butungan na samahan, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, Ikaw nagawa
Jesucristo. Sa Espiritu Santo, tihasay Maria, sa Diyos Ama. Magampo kita. O Diyos Amahan nga gamahanan, nga nag-agak kang San Martin de Porres, nga naha sa himayang langit nun, subay sa dalan sa pagpaubos, ihatag ka na mo ang pagsunod karon sa iyang mga bantugang panig-ingnan, aron maangayan kaming bayawon, uban kaniya, ini kamatay sa among lawas din ini kalibutan, bayawon kami uban kaniyang anha sa kalangitan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesukristong imong anak, gabuhi og hari uban kanimo, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsoon, kay walay usa ka nato nga magkinabuhi ug mamatay alang lamang sa kaugalingon. Kun buhi kita, ang atong pagkinabuhi alang sa Ginoo, ug kun mamatay alang usab kita sa Ginoo. Busa buhi kun patay, iya kita sa Ginoo. Kung si Kristo namatay og nabanhaw aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi og sa mga patay. Busa, nganong maghukom og magtamay man kamo sa inyong isigkat magtutuo. Muatubang kitang tanan sa Dios aron hukman niya. Kay ang kasulatan nag-ingon, tungod kay buhi ako, nag-ingon ang Ginoo, muluhod ang tanan sa akong atubangan. Ug ang tanan magdaig sa Dios. Busa ang tagsa-tagsa kanato, maghatag og husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi. Nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi. Ang Ginoo magay akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa maoy akong kalisangan. Ang Ginoo mao'y dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan.
Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo, kini mao ang akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Aron makasudong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo, ug makapalandong sa iyang templo. Ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Gituhuan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmalig-on sa kasing-kasing, ug paabuta ang Ginoo. Nagato ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo, sa yuta sa mga buhi. Ang Ginoo manaag kaninyo, Manausap kanino. gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa niya na kahigayon may daghang mga kubrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron sa pagpamati sa iyahang mga pagtudlo o pagtulunan. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon, kini si Hesus nag-abi-abi hinuon sa mga makasasala ug nakigsaw pa kanila sa pagpangaon. Tungod niini, pisugilon si Jesus kanila ug usa ka sambingay o istorya. Pananglit usa kaninyo may usa kagatos ka karnero ug nawala ang usa niini. Unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang 99 didto sa bakante sa sibsibanan ug pangitaon niya ang usa nga nawala hangtod nga kini iyang makit-an. Ug kon iya na kining makit-an, malipay siya pag-ayo ug iya kining pas-anon or kuguson ug dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang imbitahon ang iyang mahigala ug mga silingan ug maingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakit-an ang nawala ko nga karnero. Sa ingon usab niini sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsul sa iyang sala kaysa 99 ka mga tawo nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsul. O pananglit usa ka babae may napulo ka tagsa kadako, kawad-an og usa, unsa may iyang buhaton? Magdagkot siya og suga, manilihig sa iyang balay, og iya kining pangitaon pag-ayo, hangtod nga iya kining makit-an. Ug kung iya na kining makit-an, tawgon niya ang iyang mga higala o mga silingan ug moingon siya, maglipay kita, kay akong nakit-an
ang nawala kong usa ka dako. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo nga mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, O Kristo, manglingkod palihog. Maayong gabi kaninyong tanan. Sayo manggun nga ningit-ngit, no? Karon. Wapay alas 6. Labi na gyud niya itong walay suga sa ilaha tungod kay bag-o silang naigo sa baha. Dito dapit sa Mandawi, dito dapit sa Liluan, sa Hubay, sa Kutkot, ug dito po sa Talisay, ug asa pang uban karon. So daghan ba ang kauban nato nagkalisod, no? Kita wala pa tay tubig. Salamat sa Capitol Parish nga doon natay generator. Daygon ang Dios. Gitagaan ni Jesus og dakong pagtagad ang usa ka makasasala. Gikan kini sa iyang gihatag nga istorya nga nagpasabot sa iyang hunahuna. Ang usa ka babae nawad-an og 1 cent or usa ka sentimo. No. Dako na siguro ng panahon sa iyang panahon, no? 1 cent lang ang nawala. Pero siguro si Jesus parihapod sa kaligahanan ninyo nga dili gani mag-usik-usik, dili usikan. Kaning usa ka dako kwarta man gini siya, kwarta gini ko makit-an. Iyang gipangita, pero ang iyang pasabot lagi nini nga usa ka tawo, usa ka kalag. Usa ka kalag nga nakasala, dili siya gusto nga mawala sa dayon. Ang iyang gipasabot karon iyang pangitaon. Sama usab sa mga amahan ug inahan dinhi o mga guardians sa mga families o mga bata, no? Nga kung doon ay usa ka bata nga dili mauli, di good mahimutang kung dili makit-an. Ang mahitabo niya na kung magadik-adik ang bata o doon ay tentasyon ang bata sa addiction, naaman ay ang papa nangita magyud dili makadayon. Bingon ang papa, isimba ko karon nga akong anak, wa ko kibaw asa. Pwede ba Ginoo, di lang ko musimba, akong pangitaon siya? Or usa ka anak, ni choir ko karon Ginoo, pero ang akong papa ambot, nag-away ra ba to sila? Si mama, pwede ba di lang ko musimba, maabel sa choir, ako siyang pangitaon? Pwede di na? Pwede siguro. Aron dili lang gyud matugtan nga mawala sa dayon. Ningon din usa ka nagpuyo-puyo ba? Yung sa ang akong kapuyo ning lakaw kagabi unya nagdag sinina. Taguul kay ko. Giadto nako ang terminal sa south kabisag to didto nga iyang magkagul kay ko. Ikaw basig di na to ganang makigpuyo nimo. Ingon siya nga bitaw sayop mo gini imong gibuhat. Pero nag-uul ko tungod kay doon naman kung siya suicidal tendency. No? Daghan ko nung nagikog karon. Daghan nagikog ka dili na maka. Ano? No? So, iyang pangitaon. No? So, Jesus karon, doon na mag-uwi nanaway yung mga edukado o mga suod sa simbahan, suod sa templo, nga miingon, kini si Jesus, nakiguban hinuon sa mga makasasala. Nakigdungan pagkaon nila. Ang unang pagbasa, nagisugod kini nga, kitang tanan parihara. No? Makasasala o dili makasasala, kitang tanan, makigatubang o makighusay sa iyang atubangan. Kitang tanan. No? Hinimbahon o dili hinimbahon. No? Binunyagan o dili binunyagan, adik kawatan o dili kitang tanan pagigatubang niya. No? Munang siguro una pamaagi ni Jesus ang pagbadlong yadto bang nagtan-aw nga sila ba kanang saba
dili makiguban-uban itong mga makasasala. Pagigsuon, daghan karon nga kanang nakasala tungod kay dili kay sila makaabot o makasabot sa pagtulunan sa simbahan. Nagpuyo-puyo pananglit, no? Dili kay sila makaabot sa seminar sa FLA, bayranan sa seminar, kay nagtrabaho sila, time ang ilahang time pa dili maabot kanay, no? Wala pa pud kay sila makasabot, no? O wala pa pud kay sila maningkamot. Naningkamot pa sila sa ilang panginabuhian, nga ang ilang balay dili unta mabahaan. Pagkatukod makabalhin ba? Naningkamot pa sila nga pinuta nagpuyo-puyo, nagpatanto o sa baning uban, ba, no? Wala na ba na sila labot sa parokya sa Kapitol? Naagihapon. Dili lang sila mo anhi, pero pwedeng adtuon. Pwedeng adtuon. Ang gipasabot ni Jesus, laing puntong gipasabot din ni Jesus sa Ebanghelyo o sa iyang istorya, nga iyang pangitaon, iyang adtuon, pasabot niya, I am not just a guardian to those who stay and come to church daily. I am also a guardian to those who fall away. Tungod kay kamo, ngapit niya adinhi, kasiguro ko nga magdamos inyong pamilya nga ni. Posible ba nga niya mag-anam kagamay? O kuno ang atong simbahang Katoliko karon, kung magpabilin ang mga pari nga naaras kumbinto, na mag-atiman sa mga buduol sa kumbinto, buduol sa simbahan. Nag-anam kagamay ang simbahang Katoliko, nagkadaghan ang Protestante, labi na ang Evangelicals. Kaya aligri sila. Ilang celebration, ambot o sa payrason. Ang punto din karon, katong mga nangalagyo nga nagpuyo-puyo o dili naganahan sa parokya, manakod puto sa uban nga nanimbahon dinhi, posibleng makuhaan kining gibantayan nga nialang dinhi. Unang, ang mga pari sa gisulti ni Jesus nga siya mismo nagatiman siya sa mga karnero, dili lang siya nagpabilin. Labaw sa tanan nagatiman ko niadtong wala na mahiapil. Kay nahibilin dito akong pangitaon, akong adtuon. Og niingon pagid siya, inig kakita nako nga sila ningon, Ginoo, ganahan akong ubalik nga na nimo, dili lang ko kabalik. Di na ko hibaw sa dalan paingon sa parokya, kay ila kong awayon ug ila kong yamiran. Sa una member ko sa inani, pero unsa man nagpuyo-puyo man ko, di na ko katubang mauwaw ko. Dili mahumutang ang espiritu sa Ginoo iyang adtuon. Sa Paris Priest sa mga pari, iyang adtuon aron iyang madala pagbalik. Ug miingon din ta, karong Domingo, pista na sa San Martin, magkumbirata. Kay dunay naghinulsol. Sa pista ni San Martin, dunay naghinulsol. Dunay nangumpisal. Daghang nangumpisal. Ug daghan ang pakasal. Mas wedding. Well, it could be a very nice celebration sa itong pista ng mas wedding. Kita mo sponsor. Kita mo dani. Kita mo pasabot mo am. Hanto mo sa rather than kanabang usual nga celebration, manayaw ta, mga unta, maayo man siya. Pero napay labing maayo. Napay labing maayo. No? Marabag pagpadasig itong mga nangaluya. No? Nangaluya. So, ang Diyos nga gamhanan, daghan akong na istorya, ang Diyos nga amahan, o ang Diyos nga gamhanan nga mosaka sa atong kinabuhi kung malunod na unya ta sa katigulungon, katigulungon, o sa kamasakiton, malunod na niya ta, siya nga dunay kaayo sa pagsaka kanato tungod kay iyatang gidawat sa atong pagkamahinulsulon, nagsugo siya kanako o kanimo karon. Ato pong iapil sa atong pagda sa parokya o sa inyong pamilya pananglitan, katong dili na kaayo mutahod, di na kayo mo apil sa mga kalihukan sa pamilya,
o kahayukan sa parokya. Kay malipay kaayo ang langit kung makakubit ta bisag usa lang. Mura bag kanang magpalawom ta sa atong pagtuong Katoliko sa Capitol Parish. Magpalawom sa termino duk inaltom going deeper sa atong human pagpanimba and mukuyog ta sa Espiritu ni Kristo sa pag-adto sa mga suok-suok. Daghan ka rin dito sa Bugo, ingon dayon walay misa dito gawas sa hapon. Doon na po'y silingang parokya nga magbisa kaduha buntag hapon. Tent diha sa tubangan kay ang mga tao kay naglinog maghihapon, no? Kanya inigmisa ko, no? Gamay ra kaayo ang manimba. Ikaw ba sigula pa kasabot, wala pa magkatikais sa kanindot sa misa, no? Posible nga pagkasabot pod sila og maganahan sa pagduol. Tungod kay ang katuyuan sa Dios sa iyang pagigauban kanato closeness. Pagigsandurot. Mubida nang nangaon kagahapon ibanghilyo pagpangaon man to pangaon ba to? Kumbira o nato ba to niya? Pagpangaon. Pagigsuod. From there, sama ni Maria Magdalena, nausab siya. Si Maria Magdalena. Pagpakigsuod. Now, katapusan, ikaw nga pare o ikaw nga madre, how do you look at the church in your parish? Or mga lay ministers o mga kanang lectors, can you consider our parish as close sa parokya or distant ang atong relasyon? Closeness ba ang atong na-experiensya o doon na ba'y gap ang mga hinibahon o mga dili hinibahon? Kung unsa man gani ang mensahe sa Ebanghelyo, magkaduol ta. Una, sa amahan, dayon kadto sa usag-usa sa atong pagpanimbahan. New way of being church. Closeness to each other. Sa kasakit o kalipay, sama sa suod ng mga membro sa panimalay. Please stand. Bagampo kita ngadto sa atong amahan nga anaa sa langit nga sa pagkamaabi-abihon o pagkaabli ngadto sa uban mahimong kining pagpadayag sa atong halawom nga pagtuo ug pag-ila sa atong isig katao tungod sa atong pagtuo sa Ginoong Hesukristo. Busa moingon kita, amahan pataling hugi kami, amahan pataling hugi. Nga ang simbahan mahimong buhing ilhanan sa matuod nga pagtagad ug sa dedikadong pag-atiman alang kanila nga sinalikway sa katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, padaling hugi kami. Nga sila nga naanod palayo gikan sa dalan sa katarong makabati sa tingog ni Kristo ang maayong magbalantay nga nagtawag kanila sa pagpauli. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, padaling hugi kami. Nga ang mga kabatanunan nga nakasulod sa bisyo, sa krimen o sa mga ginadiling drogas, makakaplag sa ilang tinuod nga kaugalingon ug dignidad o mapauli balik sa balay sa Dios, pinaagi sa pagpangayog pasaylo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, padaling hugi kami. Nga ang tanan nga nag-antos o gisulay sa pinag-agian balatian, makaamgo nga gihigugma sila sa Dios, pinaagi sa pag-atiman o sa atensyon nga atong gihatag kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, padaling hugi kami.
Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, padalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay, makasulod agi sa pultahan sa panon, ug magsadya, uban sa magbalantay sa ilang mga kalag. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, Patalinghugi kami. labing malumo nga amahan. Giyahi kami subay sa matarong nga dalan. Dungga ang among mga pag-ampo o panalangini ang matag usa kanamo diha sa paagi kalabing maayo. Ang labing maayo dimong namo nga nahibaluan. Mosunod unta kami bisan asa nimo kami dadon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kaigsunan pagampo kamo aron kining ako ug inyong halad sakripisyo. Dawaton uta si Dios Amahan ang labaw ug gamhanan sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanon o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan, madawat unta namo nangamuyo kami Ginoo ang magagasa nga among sa among pag-alagad nga among gihalad sa imong altar alang sa dumana ni San Martin. Itugot nga man mabuntog ang mga kakulangan nga among nasinati dinhi sa yuta, bahimo kaming adunahan sa bahandi nga langit nun. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaag kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw adto sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunay ug gamahanan labaw sa tanan, angay ug matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagkapalambo sa imong pamilya, ang simbahan. Pinaagi sa gahom nga kanunay bag-o diha sa kadulungan nga kinabuhi sa imong mga santos. O naghatag ikaw kanamo sa dili kaduha-duhaan nga timaan sa imong pag-atiman tungod sa gugma mo sa matag usa nga katawhan. Ingon man aron madangat namo ang kadaugan sa katapusan ang kaluwasan, dadasig kami sa bantog o inila nga mga pagtulunan o kinabuhi ni San Martin o sa ubang mga santos nga mga membro sa imong pamilya dinhi sa kalibutan. Ug busa uban sa mga anghelo mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayuhunong nga pag-awit. Santos, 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 ang Ginoo. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kaitasan, husana sa kaitasan, husana sa kaitasan, husana sa kaitasan. Husana sa kaitasan, husana sa kaitasan, husana sa kaitasan, husana sa kaitasan. Santos gid ikaw o Ginoo, ikaw ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong pala ang Espiritu ang pagsantos ining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Yan ang gabi nga sigibudhian mikuha si umpain. Ipasalamat kanimo, bipika sumihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan
alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha sa Jesus sa kalis, di pasalamat kanimo pag-usab, bihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug niingon, dawata kini, Panginom kamong tanan gi kaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bakog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala papasaylo, buhata kini ano paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos na Hesukristo alang sa among kadaug kaluwasan, sa iyang mahimayaong pagkabanhaw ug sa iyang pagkayam na sa langit, kami andam sa pagsugod kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo ining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudoong kinighalad sa imuhang katawhan ang simbahan, dawata kining biktima kasang kamatayon, nagkapahiuli ka na mo nga na kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo, mahimong usa ka lawas ug usa ka Espiritu diha ni Kristo. Himuha kaming halad nga tunay alang kanimo, aron magkaampit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga santos ug sa mga martir ug sa tanang mga nagtuman sa imong kabubuton nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang wayhuno nga pag-ampo nganha kanimo. Itugod amahan nga kining among sakripisyo nga nagkapahuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna dinha sa pagtuo ug paghigugma ang imong katawhan ang simbahan nga nagpanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon, si Leo among papa, si Alberto among obispo, tanan nga mga pari og sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patiling hugi amahan ang mga pag-ampo niining mga tao nga niakaron sa imong utubangan. Dugtunga diha sa kadait ug pag-inigsuonay ang tanan mong mga anak nga wala magtingganay, wala managiusa dinhi sa among palibot ug sa tibuok kalibutan. Mapaunguron padayon na sa impulianan sa kalipay o kalinaw ang among mga kauban nga patay na ang ilang mga kalawasan. Nagalaom kami nga dinha magkatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala na'y katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya o diha kaniya, gihatag na kanimo magkagagahom kamahin, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang tugog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Magampo kita samahan nga pasayloon ng atong mga nabuhat nga kasalanan. Magdadoon kita niya nga magkapasaylo sa mga tao nga nakasala kanato. Amahan mo nga anak sa mga langit,
Pagdaydo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. O pasaylua kami sa mong mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo o Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na karon, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok o kagubot, samtang kami malaumong nagpaabot sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahong hugang himaya, sa kahangturan. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ikaw sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at hagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw ang buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ata ang timaan sa pag-inig suunay, pagkasuod kanunay. Peace be with you. Peace, peace, peace. Kini mao ang kordero sa Dios, si Jesus. Siya ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay madawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hampon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug himpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. Pinaagi sa gahom nining sakramento nangamuyo kami Ginoo tungod sa panig-ingnan ni San Martin nga nagaagak kanun nga naagak kami kanunay nganha sa imong gugma hingpita hangtod sa pag-ambit kang Kristo Jesus ang maayong buhat nga imong gisugdan dinhi kanamo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na nato ang sakripisyo, ang santos nga misa, manglakaw kita diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo Jesus. Salamat sa Dios.